dala yung taon sila balunan. Aron yang niyo katong wala pa naka so ayon yung si Piota kini mga tong programa karon kay aron nga kamo maka benefits sa meaning. So akong yang tanan ang andamta sa pag-ani dinhi. Okay, so para pagsugod Dios pinagi sa pag-ampo akong yang ato ang Pastor John Villagracia. Tauron ang Dios. Okay, mag-amputa. Anindot ta, mag-amputa. Amahan, o Diyos, salamat kay Ginoo. Ikaw ang tag-iya, dinigalapit, Amahan, ang mga pag-ampo, Diyos. Nga dinigalapit, Ginoo, mapasidunggan ka, mapasalamatan ka, Amahan. Amen. I pray, Lord, sa pasin mo lagad, nga magdala sa mga mensahe karong Ginoo. Ang malang Espiritu, Ginoo, magapamuhat, o Diyos. Lord, ang kay milagro, napagahimuon, dini nga matahong magkapunong Diyos. Aman, I pray in the mighty name of Jesus, Lord, nga kaluwasan, Diyod, mag-abot din ni Ginoo. Aman, salamat kayo sa tanan ng mga pastors nga niya, sa tanan ng mga alagad ni Ginoo nga niya. Aman, I pray, gigas pagsugod, ito sa pagtapos, o Diyos, ang gahom sa palang Espiritu, Aman, magapamuhat Ginoo. Lord, kuralin nga dapit sa mga lipuan ka mga angin, o Diyos. Aman, I pray, ikaw, Diyod, magluwas, din nga dapit, Ginoo. Lord, doon na kayo mga tao, yung mga yuhon, kanong lawa, makabati sa mga mensahe, o Diyos. Ug labos na ng Ginoo, makabatong Ginoo og relasyon diha kanimo Ginoo. Makabatong og kalawasan Ginoo. Lord, we declare salvation dinhi nga dapit Amahan. Salamat o Dios sa imong talagsaon nga pagpamuhat Ginoo. Lord, dunay maluwas tungod kay tanan dinhi Ginoo, ikaw ang nag-supply, kinabuhi, kusog, aning yuta Ginoo, ikaw ang tag-iya ning tanan Amahan. So I pray Ginoo nga dunay kay pilion dinhi nga dapit o Dios aron magamaw mo dai musimba kanimo Amahan. Amahan, ang palamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, so atong dayon ng Dios.